Ay. Dahil negra na ako 5 negra. Ila. Santia, dari 5. Tali. Live sa kuya. Live sa kuya. Live sa diba? Live sa kuya. Umuta kung bata. Akong bata umag kayo. Masya siyang punin mo. Imo tutupi. Paha eh. Wapa kay si Santia. Wapa kay liwat kini ma. Di ka liwat inday. Wapa. Liwat ka bito. Liwat ka bito. Uy, bata na ngay 5. Ngay kag 5. Asa mga klase na ka? Sure dia. Gagag 5. Unsa imong uyab kuya? Oh, uyab. Kiss ko bi. Ano man, wag ka nang ngitag uyab day. Wah, ako mangitag uyab. Kiss ka kuya. Tagahati kag 5. Piso 5. Piso 5. Yan. Tagahati kag piso 5. Ada kag kwarta day. No. Asaman. Ka. Asaman. Ka, mayo ka. Asaman. Naaday dila. Di ka tagali kog 5. Ate, ate lang sa TV. Sige, mag-agol. Cellphone TV. No ba gani ni gani? Nagana kwarta. Negra. Sama kayo? Kabso, Pag-usan, pag-ending juga. Pag-usan. Ganto pag-usan. Di mo ganun mga tagpuito kuya. 5. What? Katabi kan tatagag 5. Guba na mo cellphone. Sumpante na ko na dahil. Kaupya ka na. Ay bata na plaga yung 5 pero lang yung kwarta ba. Lang yung kwarta 5 na pod. Piso la boy. Tagaanda mo piso. Sikat. Sakit. Ang batik now.
Fuck you, fuck ra. Fuck you, fuck ra. Kita kani. Kita kani. Magmandi. Kita kanya. Doon. Pag dia, wala na dia. Wala na ikwarta de, gyuro ta kuha tanan. Nina asok. Piso. Masama da kung naong ada. Hurot may kuha na ko tanan sisyo. Asaman. Bis. Asa tiba? Bisag wala. Basta magbalita gid di tagagsig ko. Basta magbalita gid bakyo pa. Bakyo pa. Basta magbalita di tagagsing ko. Di tagagsing ko. Taga. Masamad ko. Ta. Gay. Pakyo. Gay Pakyo. Gay. Pakyo. Kani siya na kay bata na plangayog kwarta. Kasama na kong kamamay mo ikuan. Asaman. Sada yang ikuan kong ba. Asa ay. Da. Kabaan. Masok ko ka mag-billiard. Di tagaanog 5. Tugang ka 5 ba? Ito ko ba na ano yung 20. Snapper pa. Buot kay pagbuot. Batig na mo. Basig ka ay pag hinaya ay pag hinawi ka utrog ka. Batig na. Ang binanggim ko lang ko ba? Tanan ako ang kumpon. Ay pag hinaway kay utrog ka batik kay kagnaw. Then this chatty. Kende mong gilin ako ano. Di kadama si Santia kay wa tagagsiko. Wah. Tapos negra. Wah. Kapit ang gil na mahuroti mong kuan gani mong ubaw gay ka mga tag 20. Taga di ka o draw. Daga sama ako. Be. Batig na. Pakyo kura apa? Guru siglag pamakyo. Otro pone uso. Patulan din ako si kuya. Picture ko deh. Iya sa kanang tindahan ni Marcel ya. Na may kahol out. Kanang siminto nga, kuan ba? Poste. Na may poste diya nga siminto. Nababang. Diya may naglimpyo. Yeah. Nanilig ba? Ya. Udto na gudto niya wa pa koy kaon ato, way kainit. Dan asad kuya. Diya man si Risa diya aging ko asa mo res. Kita ko. Ang Ako mga pamangko na sipat. Dalaw na ngayog 5.
Balik. Picture, kuya. Picture, kuya. Dito ko, si Risa, gabaw, tabang, oy. Tapay kay picture Kali ka. ka murag nawa, akong panahon kumilit. Gutom na. Ano ko painit ako, go? Bebe, kita ko. Ha? Oh. Ibaw man si Risa, 40 naman ni mo. Uy, tabang yung kanon niyo diri, oy. So sila ni Merlin dito sa Luya na nanilig sa atilya. Nagdali-dali og padong diri sa mga. Gitawag man ni Risa. Na, hoy. Tabang na ko. Hello guys, na ako yung pamangkong guys. Kisa to ganahan mo adapted gani. Ipa-adapted kini mata kay sipat kayo 5 na gani, 5 pesos na gani. Ako nga, Nga uli ko yung gihian. naglingkod man ako ato sa katong siminto Sa ba? banig. What? Katong ibabang nga siminto. Kisa mo doon na magpa-adapted din, i-adapted din bata, sipat kini bata, sustagan kay. Gihian. Sige, Ugot na gagay. Ila ko gipasubay. Dako pa kong kuya. Ay, up. Lumos si kuya. Dako pa kong kuya. Ay, Pasubay ng kumbadig. kamayan ako ay. kani bata kabalo mag-uusay pangayoon ni nag-ibig ni kwarta may pangayo ni. Ay, nagkalikahan. Ano yung mga pulibete? Haba ni kuya. Ayun. Ay sig pagkuan laptikan di karon. Mulita na po na yung sig panguwan niya. Pamagpakyo karon suti kag sako ron. Pakyuhan ba? Pakyo ni kuya ay. Oh, Srili haya. Oh, Srili ha. Pakyo. Pakyo. Sama dong ba yung kulitan. Oh. Bangsa ang taong ninyo diri. Oy, kay nangingin kuya pa. Pakyo. Batik now. Ay, pag hinaway. Sinigra po batik now. Draw. Ay, pag hinaway kay otro po timong. Oy, balik. Love na ko si Inday ngayon ni Siko. Sinigra di ni love na ko nigra kay di na tagano 5 maldita kayo. Taganti kag 5 Inday. Karab sa man nigra eh. Wa man kay bot nigra. Kuya pa noy. Araw-araw masaya. Sa ulap o magandang dilag. I wanna see you happy. Ikaw ako and lonely. Naglamas kayo ako, babe. Ikaw lang ako, babe. 'Cause I wanna see you happy. Ikaw ako and lonely. Naglamas kayo ako, babe. Ikaw lang ako, babe. Balik yun na kuya. Pagkagising
Magandang dilag. I wanna see you happy. Ito akong manatuloy. Nagkakasayo ako, baby. Ito lang ako ang baby. I wanna see you happy. Ikaw akong manatuloy. Nagkakasayo ako, baby. Ikaw akong baby. Sa piling niya, I wanna see you happy. Ikaw akong manatuloy. Nagkakasayo ako, baby. Ikaw akong baby. I wanna see you happy. Yan lahat ang kailangan yung pag-aralan and the whole season after your break, okay? Malapit na ang bakasyon. Oo nga. Saan ang plano niyo magbakasyon? Ako, sigurado, sa bahay lang kami ngayong bakasyon. Ano ba kasi? Kami nga, hindi ko pa alam kung anong gagawin namin sa bakasyon eh. Baka umuwi kami ng probinsya. Ganun ba? Bakit hindi na lang kayo Buong sumama sa baklat akin? Sakto, fiesta sa Ang probinsya galing. namin ngayon. Madaming handa sa amin tuwing fiesta. Sigurado matutuwa sila oras sa sumama kayo. Minsan lang kami magkaroon ng bisita sa baryo. Talaga? Kami nga, hindi ko pa alam kung anong gagawin namin sa bakasyon eh. Baka umuwi kami ng probinsya. Ganun ba? Bakit hindi na lang kayo sumama sa akin? Sakto, fiesta sa probinsya namin ngayon. Madaming handa sa amin tuwing fiesta. Sigurado matutuwa sila oras sa sumama kayo. Minsan lang kami magkaroon ng bisita sa baryo. Talaga? Mukhang masaya nga yan na. Madaming pagkain. Saan ba probinsya? So yun, class. Ito Yan lahat ang mga kailangan yung pag-aralan and hope to see you soon after your sem break, okay?
Salamat. So yun, class. Yan lahat ang mga kailangan yung pag-aralan. And I hope to see you soon.